Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa gihapon kini ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, mao'y makig-uban o sa nga makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo ni Master diri kanamo, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, o kung aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kining programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKD Teleradyo Cagayan de Oro City. Ingon ini kita nga oras alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon mga kaigsunan. O makita usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5 o live usab kita sa Facebook mga kaigsunan o makita usab ang among programa sa YouTube. O dinhi usab nining sibihan sa RPN DXKD Dipolog mga kaigsunan, mabati usab ninyo kami matag adlaw nga Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion. O usab live gyapon na kita mga kaigsunan kining programa sa Facebook mga kaigsunan. Matag adlaw kini nga Domingo inyong mapaminawan ug masud-ong dinhi nining maong sibihan. Og dinhi sa RMN DXKD Dipolog babati usab ang atong programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Og ang programa sa PBCM nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati na kinis 23 ka mga radio station Visayas og Mindanao mga kaigsunan dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang taknas kautuhon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon. Dinhi sa Bayogan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon. Masubli kini mga kaigsunan sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Og dinhi sa Butuan City sa DXGM sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon matag adlaw Domingo. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kapunon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB Malaybalay alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon. Mabati usab dinhi sa IFM sa FM station dinhi sa Valencia City mao lang gyapon nga oras. Dinis Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo. Dinis sa Iligan City sa radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kahaponon. Dinis Pagadian City sa RMN DXPR alauna ngadto sa alauna media ang taknas kahaponon. Dinis Calamba Misamis Oriental alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon matag adlaw Domingo. Og dinis Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab dinhi nining maong sibihan sa DXRU Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Kabusis Power Radio sa Villanueva Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Dinhi sa Balingasag sa Waikurat FM sa B Radio Waikurat FM Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente, Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon matag adlaw Domingo. Di atong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang among mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga nagasud-ong kanamo or kanato via Facebook Live from United States of America nila ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Peterson Kulihat from Blackport, New York City, United States of America. Diniusab sa Oklahoma, United States of America ni Sister Rachel Barbusa sa Moramos Graham. O diniusab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland, United States of America nila ni Juanito and Justina Makito ni Hermias family. Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon,
Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Brother Ambrosio Birano and family, atong igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos, nagasunong usab og nagapaminaw uban sa iyang pamilya, atong igsoon Dinis Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Idkila. O kung atong mga higala nga mga salesman nga nagasunod usab sa atong tulumanon, nila ni Brother Richard Sandigan, Brother J.C. Torres, Brother Albert Favorada, og ni Brother Jude Aranas, ni Brother Roy Arcillas, og ni Brother Aljud Delfin, ingon man ni Brother James Salvacion. Kamong tanan nga mga higala nato nga mga salesman, dili na mo mausa-usa sa pag-mention ang inyong pangalan tungod kay limitado man ang atong oras. Pero kalakip na kamo sa among mga gipandimbaya, tanan nga mga kaigsoon usab nga nasulod sa PBCM compound. Labi na sa atong igsoon o kaubang ministro Brother Hermoines Macarayo usab nagapaminaw og nagapatalingog usab. Og tanan mga kaigsunan nga maabot nini karon nga atong pagsilbiya, kalakip pa mo sa among mga gipandimbaya. O usab dili nato pagkalimtan diay nga atong panagtigom nga atong gibuhat nga katulo sa usa ka tuig mga kaigsunan, mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O gingon mo sa padayon ang atong mga pag-awag sa mga kaigsunan sa ato ang obligasyon sa paghatag sa atong contribution para sa pagpabarog sa ato ang PBCM Palace. Kinahanglan kita niana nga magpadayon sa atong mga pag-contribute kay part kana sa atong pagpangalagad dinhi sa pagtulod-an sa PBCM. Ninihigayon na, ihatag ko kamo sa pagpaila sa kaubang ibanghilista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Ug ako lang mga pagpangmusta o mga pagpasalamat sa atong mga kaigsunan sa pagtulungan PBCM nga nagsuporta ning atong programa, mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Ug ako po mga pagpangmusta nila ni Sosimo Telebrico, kang Dimol Telebrico, o kang Joines Estopio, o kang Bernal B. Telebrico, o kini po yung igsoon higalat sa kahinginan Brother Danilo T nga mo nagsuporta sa radyo natin FM sa ini sa Butong Pinamungan, Cebu. O aron sa pagpadayon mga kaigalaan ng magsunan, ako kamong ibalik sa kauban nga ministro. Nining higayon na mga minahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, dili nato usa makauban gihapon ang Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kay aduna gihapon siya importante pa nga giasikaso. Busa kami lang ni Brad Rini, Telebrico, kining inyong igsoon, maoy makig-uban kaninyo binagis paghatod sa mga kamatuoran, mga kaigsunan. Kamatuoran dinidapit na sa pagtulunan sa PBCM, nga dunay doktrina nga gitudlo ni Master diri kanamo, amo sab nga ipahibalo itudlo diha kaninyo. Ang mahibaluhan mga kaigsunan nga ang doktrina sa pagtulunan sa PBCM nga gitudlo kanamo ni Master aniya na sa dapit o panahon sa Espiritu Santo kung magisgot man sa pagpangalagad, sanglit na bahin man sa tulo ka dagkong panahon, kung magisgot ta sa pagpangalagad sa Dios, unang dakong panahon, matong panahon sa katawang Israel, nga din ang ilang gialagaran, mao ang amahan nga mao si Jehova. Ikaduhang dakong panahon, matong panahon sa mga apostolis, nga ana sa iglesia, nga ang ilang gialagaran o ang ilang gimantala, mao nga itong Ginoong Hesukristo. Unya sa panahon usab sa ikatulong dakong hugna sa pagpangalagad, mao ning panahon sa Espiritu Santo nga among gipaila nga katumanan sa Espiritu Santong nagpakatao, mong among magtutudlo Master Tomas D, Eugenio Senior, o ang mga katawan nga mo'y gihimong kasangkapan para imantala ang dapit sa Espiritu Santo nga kapanahunan, kami nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Pero dali nga madawat kining maong doktrina og di gyud ninyo kini masuhid o matagaan o pagtagad kun unsa gyud ang kinatibuk ang doktrina. Og taliwala sa among pagpadayag, dili kalimod nga dunay misupak niini nga nagkalanlain nga mga pagtulunan nga dili muuyon sa doktrina nga gitudlo ni Master diri kanamo amo usab nga gitudlo diha kaninyo. Usa na nini ang pastor sa Sabadista nga among i-mention ang pangalan kay di man lugar dautan kun mo-mention ta haron pod mahibalo mo nga kining tawhana usa nga tigpamaba dinini maong sibihan o nining maong pagtulunan sa Sabadista nga nagsibya po dining sibihan nga atong sibihan brethren. Maibaluan ninyo nga kini di siyang tawhana mo'y mihimo sa pagsupak o pag-atake sa doktrina sa PBCM. Wala lain mo ang pastor sa Sabadista nga mao si
Mitchell Bindilyo. Karon yata atong ipadayon brethren ang mga paghanay mahitungod nining gigamit niyang teksto sa pagsupak kaysa dapit lagi nato sa atong doktrina nga atong gipaila si Master katumanan sa Espiritu Santo, may gibasihan tangtag na nga nakasulat sa Biblia. O naman mo sustain si Pastor Bendilio ni ining mga tagna nga atong gigamit para sa katumanan sa Espiritu Santong nagpakatao. Hinoon ang iyang gibuhat dinhi na kang master, ang katumanan mo iyang gikugil-kugilan. Apil nga iyang gisupat kining atong gihimo brethren nga pagdumdum sa birth anniversary or adlaw na tawhan. O gawas pa niya na sa adlaw na tawhan o kining birth anniversary. Kalaki pod nga atong gidumdum ang gitawag og death anniversary. Lugar sa pagpahulay ni Master sa tawhanong lugar nga pagkwinta kay si Master naman sa pagpahulay September 26, 2004. Muna siya ang death anniversary kung atong dumdumon. Unya ang iyang birth anniversary mao ang December 29. Muna siya kada tuig usab kadumdum ta ana. Nisupak si Mitchell Bindilyo brethren kay violation daw sa Biblia nga bertihan ang usa ka patay. Violation po sa Biblia nga wa nay pagdumdum. Mao na iya kay di naman kuno dumdumon. Nay teksto nga iyang gigamit. So atong paminawan, mga mahal nga tigpaminaw atong paminawan ang usa ka video clip ni Pastor Bendilio kay aton ni tagagusay dili ta ni biyaan usa kay para nga atong masusi kung husto bagid siya sa iyang pagsupat. Engineer Balyog daw o pa-play sa video clip ni Pastor Bendilio kay aron nga atong matagaan og saktong pagtagad og husay kining iyang pagsupak. Sa mga kaigsuonan, ang mga namutan nato mga kaigsuonan nga atog yung na bantayan, dipinsa nga sayop gud ako dang konklusyon atong basahon mga igsuon. Ecclesiastes 9:5-6. Matod pa dinhi, kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay. Apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa. Ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Okay, take note ha. Ang ilang handumanan hikalimtan. Ang pangutana, ang birthday celebration sa usa ka tawo, dili ba na handumanan sa usa ka tawo? Pagkatao nato, mauna pananglitan na tao kay na tao man si Tomas Eugenio Senior. Kaya naman ko na si Junior God nga December 29. Now, December 29. Unya, 1939. Magulang pagoy akong inahanana. Unya mga kaigsuonan, kung imong tan-aon, sa diha nga buhi pa to, kada December, maon 29, mauna ang iyang birthday celebration. Handumanan sa iyang pagkatawo. Klaro? Pero sa Biblia klaro man ang iyang gipangbasa ganiha na nalukop na. Santiago 5:11. Ambot nagkadimao ba? Gibertihan ba dahil ni Apostol Santiago silang Hob? Hebrehanon 3:17. Kinsa man kuno po sa Biblia nga nag-birthday o gibirthdayan kay ilang gihandom ng ilang mga pangulo, ilang gibirthdayan bisag patay na. Naunsa man pud in taon oy. Versikulo 6. Nagyon, maingon man ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot o ang ilang kasina nawagtan sa kanhing panahon, ni may bahin pa sila gihapon sa bisan unsang mga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Ligon, wa di na pwedeng bahinan ang mga patay, dili na pod pwede hatagan silang handumanan. Okay. Salamat, Engineer. Atong nabati, mga kaigsunan, og natong nakita sa screen ang tingog ni Mitchell Bindilyo. Amo nang gibuhat nga nag-voice clip me, nag-video clip me, para nga inyong mahibaluan nga siya gid mo'y namulong ato. Karon ato ning taga-aghusay ning Ecclesiastes kay mao gid ning iyang gigamit nga dili gyud pwedeng mag-birthday og patay. Dili pod pwede nga magdumdum og patay. Tanaw ra gud ang imong sinabtan ani. Imo gining ipamugos pero nasaypan man nimo. Ngano man? Atong balikan ko pagbasa brethren ha, atong usa-usahon dai ni sa pagkuan. Paghatag og husay. Kini kaha ang pagpahayag ni Haring Salomon ini address ka ni sa mga buhi nga dili mudumdum sa mga patay.
dili mohatag og bahin sa mga patay. Balikan ko pagbasa ha. Sa Ecclesiastes 9:5 ug 6 gingon, kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay. Mo ni pahayag ni Haring Salomon kay siya man may nagsuwat anang Ecclesiastes. Mga buhi lang daw mo nasayod nga sila nga matay. Kay sila ko'y buhi. Gingon na, apan ang mga binatay dili mahibalo sa bisan unsa. Alangan magmahibalo pa sila nga patay na gud sila. Ni may balos pa sila katong mga nangamatay. Tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Kinsa nga handumanan ang hikalimtan sa mga nangamatay. Kay gingon man kay ang ilang address sa mga nangamatay ha. Kay ang ilang handumanan hikalimtan. Dili ni address ni Haring Salomon sa mga buhi nga dili na handumon ang mga patay. Kundi ang wala nay kahibaluan og malimot na sila hikalimtan na ang handumanan sa mga nangamatay. Pero giyon sa pagdrive, kun imo kunong berdihan, imo man kunong gihandom. Timan-an ta nga ang explanation dili address sa mga buhi nga dili muhandom. Sa size dayon. Mayroon man ang ilang gugma katong mga nangamatay. Mausab ang ilang pagdumot o ang ilang mga kasina. Nawagtang sa kaning panahon. Ni may bahin pa sila. Kinsa man katong nangamatay. Ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Karon ang pagtuki nato kung address ni sa mga buhi, matud pa ni Salomon, di kita mo dumdum. Kung gingon pa ni Salomon nga, kamong mga buhi, ayaw na ninyo hinumdumi ang mga patay. Kamong mga buhi, ayaw na ninyo bahini ang mga patay. Di ba mo'y gipasabot, ani? Ang mga nangamatay, mo'y wala na'y bahin. Ang mga nangamatay, mo'y wala na'y gitawag o kining handumanan. Dili nato handumon. Lugar bindili, ikaw, o doon na kay mga parinti na matay. Sa paghandom ng lugar sa adlaw sa gikamatsyan, imo na ng kalimtan kay kung mo, minsan ka, kanus na ba ito namatay si talpulanog talpulana, pananglitan sa imong mga parente. Adi na nimo lugar na i-mention. Kaya kung mo mention ka, paghando mo na. Diba? O nasaipa na nimo. Aron sa pagklaro, nga kining Ecclesiastes 9:5 ug 6, nga ang mga patay mo, walay handuman kay mga patay na sila, wala ing nga dili handumon, o ang mga patay mo, wala na ibahin, dili bahinan. Hain man sila nga walay bahin kung unsa man ang mga nagakahitabo sa kalibutan dinhi sa ilalom sa adlaw ba sa kalibutan ba giklaro kini sa laing hubad sa Biblia nga kanang dili na wala na sila'y bahin katumbas nga wa na sila'y labot kung unsa man ang nahitabo dili nato panginlabutan unya gidayban ni mo birthday ni wa ra ba ni magisgot og birthday karon imong ni side comment ka dito sa gigamit na mo nga nakasulat sa Biblia nga birthday ba dito naging ba dayong birthday dili ra ba sa tanang panahon kung magdumdum ka iato na tog birthday anniversary or baka iato na to anniversary kung mudumdum ta anytime pwede tang mudumdum pero kasagaran gyud adto gyud sa kanang gitawag anniversary karon brad din basahon nato sa laing hubad sa Biblia kining Ecclesiastes 9:5 ug 6 ug gunsag gyud ang pagkasulat aron nga atong ipasabot nga nasaypan nimo Pastor Bendilio nining bahina nga dili na ta magdumdum. Kung walay mabasa sa Biblia nga walay pagdumdum, nahusto gyud ka pero makabasa nimi sa Biblia nga dunay pagdumdum ang mga alagad sa Dios nasaypan gina nimo. Pero nganong grabe kang mudipinsa ra ba gyud alangag di ka mudipinsa nga do na man gud kay gidawat gud nga sulan mamo ni nakadiferensya gud. Pag naatay soul sa atong pagpangalaga dipinsa kita bisag di na mao. Unlike sa nga mga ministro, nga wa may gidawat, nga suhulan din sa among pagmantala. Na kung bakak ang pagtulunan sa BBC, nga naman ang among dipinsan kung bakak man nga may suhol, usa nga makapapugong nimo nga magpabilin tungod man sa suhol, gagihimo bang panginabuhian. Amo mo na tinuod diya ka, nagdawat diya ka, og sulan gikan sa contribution sa mga membro. Brethren, basa palihog ang sa laing hubad nga Biblia. Anya, Brother Ronnie, ako Ato ang iyon, ang engineer, kung pwede ma-plus sa screen ang Biblia, ang pulong sa Dios. Kaya ang basahon ni mo, brethren, mao ang pulong sa Dios. nga Biblia. Sige. Unya, nadari, ang pulong sa Dios, sa basahon sa Maguwali, Kapitulo 9, versikulo 5, ngadto sa 6. Kaya ka nang mong hubat, ang Ecclesiastes, gingon na magmagwawali. Magwali. Okay? Sige. Kaysa King James Version, Ecclesiastes man na. Aniya ang gingon,
Ang taong buhi nasayod nga mamatay siya, apan ang patay walay nahibaluan. Wala na sila ganti nga madawat, o malimta na sila, nawala na ang ilang gugma, kasilag o kasina, o wala na sila'y labot sa tanang nagakahitabo dinhi sa kalibutan hangtod sa hangtod. Wala na sila'y labot kinsa kadtong mga nangamatay. Hain sila nga wala na ilabot mga higalag mga kaigsunan kadtong mga nangamatay diha sa giingon nga wala na sila'y labot sa tanang nagakahitabo dinhi sa kalibutan hangtod sa hangtod. Mo may gipasabot nga wala na sila'y labot dili kay ang mga buhi dili manginlabot. Ha? Tinaw. Mo ba ni yang termino Braden dan gamito no? Tinaw. Klaro, mayong kag klaro sa imong sinayop nga pagsabot kay ang Biblia, klaro po sa among husto nga pagsabot nga ang dili tagaag bahin wala mag-ingon ang Biblia nga dili tagaag bahin ang mga nangamatay kundi sila nga mga nangamatay moy wala nay bahin o wala nay labot sa gibasa sa ang pulong sa Dios nga Biblia kun unsa ang nagakahitabo sa kalibutan. Karon, ingon kag og mag-birthday patay or anniversary pagdumdum mo na. Sa Biblia ba, brethren, wa ba gihimo ang mga alagad sa Dios nga mudumdum sila sa mga nangamatay, brethren? Kay kung kini si Pastor Bendilio may atong paminawan, masalaag ang tao. Unya, tanan nga mga pagtulunan nga nagdumdum sa anniversary sa death or sa birth, mulugar ani karon nga nangasayop. Hasta pang gobyerno ani nasayop kay sa minglabay nga mga pagwali na to ang gobyerno do na may pagdumdum sa adlaw natawhan o bisan pa sa adlaw sa gikamatyan sa mga tao. Usan na niya na si bayaning Dr. Jose Rizal nasayop lugar. Ang masayop gyud kung ikaw mo among paminawan mo na nga para sa mga naminaw nga nagsunod, amo ning gituyo para nga makatagad mo nga maong explanation nga naghimo-himo si Bendilio usa ka pagtumo-tumo kana. Tumo-tumo nga naghimo kag nganong tumo-tumo man nganuan mayong kog tumo-tumo tungod ka naghimo kag istorya nga nihubad kag dili maoy gipasabot sa nakasulat sa Biblia. Karon din dili man kuno ta mo hinumdum og patay sa Biblia ba? Wa na bagay paghinumdum ang mga alagad sa Dios sa mga nangamatay, brother? Doon na. Dini sa Hebrehanon Kapitulo 13, versikulo 7, nagaingon, hinumdumi ang inyong mga pangulo, sila nga kaniadto na nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios, plandungan ninyo ang gisangputan sa ilang kinabuhi ug awatan ninyo ang ilang pagtuo. Sa imong gibasa, brother, wala ba'y paghinumdum o dunay paghinumdum? Dunay paghinumdum sa inyong mga pangulo matud pa sa balang sulatan. Klaro kayo una gyud nga word nga gibasa nining maong teksto sa Biblia Hebrehanon 3:7, hinumdumi ang inyong mga pangulo. Sila nga kaniadto. Lipas na kaniadto, wala na ni sila sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo. Sila nga kaniadto na nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios. Unsa daw explicar ni Pablo? Hinumdumi. O di na ay pagdumdum, lahi ang handumanan o lahi ang paghandom. Lahi ang word nga dili bahinan o lahi ang walay bahin. Walay bahin, lahi na. O kanang gingon nga bahinan, lahi po na. Ang mga patay mo'y walay bahin. Sa laing pagkaistorya, way labot. Pero dili kay imong ingnon nga dili bahinan. Dili kay imong ingnon Bendilio nga dili hinumduman. Kay kung mo pa si Pablo nasayop lugar si Pablo nini pag ingon niya hinumdumi ang inyong mga pangulo. Unya Mayingon ra ba ka nga alagad ka ni Kristo? Sa ito, papareho mo ni Pablo gialagaran si Kristo. Nang ano man ang matuod nga alagad, doon na may pagdumdum lagi sa mga nangamatay na ikaw, wa man. Tungod, kay dili, manggod ka, tao sa atong Ginoong Jesucristo. Tao, manggod ka ni Eileen Goldwhite. Nga si Eileen Goldwhite, mo'y usang nga nagtukod sa Seventh-day Adventist Church. Mo na'y tinuod, tanawa, nagkasinayop ka. Nya, karon sa diya, o diya sa pagtulunan sa Sabadista. Wa bagyoy
misulti o membro sa sabadista, mga mahal nga tigpaminaw, nga dunay ilang pagdumdum, niining gitawag anniversary, date anniversary, or birth anniversary, doon na. Atong i-plus engineer sa screen, nga atong gituki din sa Wikipedia sa Google. High-tech man ang Google. 95 to 98% ang Google accurate mga kaigsunan ng mga information nga gihatag. Usa sa teenager sa Seventh Adventist Church, mga mahal nga tigpaminaw, dunay iyang gipahayag. Palyagog flash kaya akong basahon ng engineer dayon din sa ako ang kahimana. Ano? Gingon no? What's so special about July 16? Na, basahon ako Gingon. At teenagers think on Ellen White's continued relevance by Jemima Klingbeil. Mo ni lugar ang author. July 16. Most people don't think of this day as remarkable, but July 16 is an important date. 51 years ago on July 16, 1969, NASA launched Apollo 11 carrying the first human beings to the moon and plunging the planet into a new age of space exploration. As time has passed, many people no longer remember the significant event. Balik lang na. The significant event. I think of something different when I think of July 16. It's an anniversary of a special woman whose life and ministry have affected millions. July 16, 1915 was the day Ellen White died. Unsay giingon din ni adtong July 16 daw, kasaganan sa mga tao nagunahuna nga kining adlaw dunay importante nga adlaw. Pero kanang July 16 usa ka importanteng pizza. 51 na katuig ang milabay niadtong July 16, 1969 ang NASA nag-launch niya nang gitawag og Apollo 11 nga nagdala sa unang tao dito sa bulan. Unya matud pa kini nga mga panahon nga milabay na daghan mga tao nga wala na gyud maka-remember o wala ka makahuna-huna. Yan ang pizza nga dunay tao nga nakaadtos mon sa bulan. Pero matud pa niya, I think of something different when I think of July 16. Iyang giuna-una ko no ang importante lugar nga bahin ining July 16. Unsa man? It's an anniversary of a special woman whose life and ministry have affected millions. Iya kunong gidumdum, yang giunona ang anibersaryo sa usa ka importanteng babae nga ang iyang kinabuhi diya sa iyang pagministeryo nakahatag gani o ganang pagtagad sa mga kanang milyon nga mga tao. Nga niadtong Hulyo 16, 1915, mao kini ang adlaw nga si Ellen White namatay. O naman lagi pagdumdum. Naman na sa website sa Seventh Adventist Church, doon na may mga sakop lagi nga mudumdum lagi sa anniversary sa pagkamatay ni Ellen White. Di naman kahinumduman. Pakita lang gid sa imong pagkatulibagbag. Nga naman, di man gid po lagi malalis po kay mosupak magugas ng doktrina si Ellen White bitaw. Giila bitaw sa mga sabadista na sa ilang website. Tibok sabadista nag-ilang nga si Ellen White propeta ikaw ra gid di mo ila. Di unsay tawag nimo, di ba tulibagbag ka? Imong gisupak ang imong kaugalingong doktrina. Way kalainan nganong nisupak gid ka sa pagtulunan sa PBCM naghimo-himo kag istorya nga nisuportag teksto may tungod sa birthday anniversary nga di naman mao ang gipasabot sa Biblia. O tanawa. Di ba na uwaw? May lang maningil sa atong magtutulo sa atong paghandom pero sa ilahadi ay bisan mismo sa imo nang nabasa brother nga si Ellen White ano day paghandom day sa ilaha? Gihandom pud sila panahon sa iyang adlaw nga namatyan mao ang July 16, 1915. Di ka na supalpal ka. Way paghandom. Pero sipyat ka sa tekstong imong gigamit. Pero dili kahibulong mga mahal nga tigpaminaw nga magkasinayop gini siya. Pero sa ako nang giingon, brethren, atong giingon basag magsinayop, mo dipinsa gyud tungod man lagi kay naa may gidawat lagi nga suhulan diya. Kay kung di pud mo dipinsa, cut-offan ka sa imuhang mga pagdawat sa suhol, aloy punta makulban tag kaldero niya na magkutoy ang atong tiyan. Unya, dili kahibulong ano nga magsinayop. Pareho gud ini nga
Yatang giingnan brethren nga kita lang kuno mo naghimo sa Espiritu Santo nga tubig atong ipabati engineer. I-flash na to sa screen ang video clip ni Mitchell Benilio nga usa sa iyang mga nasaypan nga mga pamaagi kay kami lang kuno nga mga ministro ang naghimo sa Espiritu Santo ingon nga tubig atong i-plus. Unya ang katawanan mga kaigsonan na apay, ila na po nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Ha? Ni atong una mga kaigsonan, ang Hebrehanon 4:9 ang adlang ipapahulay. Maoy kuan, Espiritu Santo. Karon natubig na pong Espiritu Santo, asa may tinuod ana? Okay. Unya ang katawanan mga kaigsonan na apay. Atong nabate no. Mao ni mga previous nga iyang mga pangatake dinhi sa among doktrina tungod kay nagwali man gud mi nga kining Espiritu Santo nagsimbolika usab og tubig. So iyang gisupak og matud pa sa atong nadunggan brethren og nakita nato sa screen nga kita lang kuno kay matud pa sa gamit nga termino. Makalibog ba kay ila na pod nga gihimo ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Asa kuno'y tinuod kay nagwali man pud ta nga kining Espiritu Santo ingon pod nga kapahulayan sa tao. Unya ato na pod kuno nga gihimo nga tubig, makalibog kuno. Tanawa, ikaw ra man gyud naglibog-libog. Ato gyapong ma-review brother ang atong tubag kung kita lang ba ang mo'y naghimo sa Espiritu Santo sa simbolika nga tubig. Wa katay mabasa sa Biblia ni ini. Kay kung dunay mabasa sa Biblia, nagtumutumo kakaron Mitchell Benilio. Ha? Grabe gid ka mohimog tumutumo gyud. Karong taon-taon atong ipabati kung nasa paingon ang mga taong matumo-tumoon. Brethren, sa Biblia ka ang Espiritu Santo dili ka nato mabasa sumalat sa pagpahayag sa Biblia nga kining Espiritu Santo tubig o kinsa pud sa Biblia nga atong kakuhaan o pahayag nga nagpamatuod nga ang Espiritu Santo tubig. Doon na mabasa sa balang kasulatan nga ang Espiritu Santo tubig, pero kung wala mabasa matod pang Benilio makalibog. Aniya atong pagbabasahon din sa Juan kapitulo 7 bersikulo 37 ngadto sa 39. O kunya sa katapusang adlaw ang labing dakong adlaw sa fiesta, si Jesus mitindog ug misinggit nga nagingon, kun adunay taong giuhaw, umari siya kanako og uminom. Sa musalig kanako, sumala sa gingon sa kasulatan gikan sa kasing-kasing mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi, og siya nagsulti nini labot sa espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kaniya. Kaya ang espiritu wala pa man ikahatag sanglit niya itong tungura si Jesus wala pa man himayaan. Karon ang pangutan na brethren sa gibasa mo kay nag-awhag man si Kristo mahitungod sa mga taong giuhaw nga matud pa niya umari siya kanako og uminom sa tubad dunay tubig ay painom nga atong Ginoong Kristo. Sa musalig daw kang Kristo sumala sa gingon sa kasulatan gikan sa iyang kasing-kasing mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi. Diyan sa 39 gibasa mo og siya si Kristo nagsulti ni nilabot sa espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kaniya. Pangutana, kining espiritu nga gipasabot ni Kristo nga ipadawat nga gingon niya niadtong mga taong giuhaw nga haron nga sila muinom. Kini ba gitin-aw gyud brethren nga ang gipasabot nga tubig mao gyud ang Espiritu Santo sumala sa Biblia? Gitin-aw gyud na brother Ronnie nga kanang gipasabot yang Espiritu Santo gina siya. Unya mo na giingon gyud nga gipasabot nga tubig sa atong Ginoong Hesukristo. Oo, nga mudagay dahil sa kasing-kasing. Pray ba? Dini sa Juan kapitulo 7 bersikulo 37 ngadto sa 39 ug akong pagbabasahon nga Biblia ang pulong sa Dios. Unya miabot ang katapusan nga adlaw sa pista, mao kini ang labing manungdanong adlaw sa pista. Nining adlaw mitindog si Jesus og misulti og kusog og bisan kinsa nga giuhaw mudol kanako og muinom. Kay sumala sa kasulatan si bisan kinsa nga magtuo kanako mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing ang tubig nga naghatag og kinabuhi. Ang buot ipasabot ni Jesus sa tubig nga naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Klaro kayo. Muna yung tuan na. Perting pagkasupalpala sa gipahayag ni Mitchell Benilio nga kami lang kunong mga ministro mo naghimo nga ang Espiritu Santo tubig. Whereas sa Biblia, nabasa na to. Nga mismo nga itong Ginoong Jesucristo mo nagpamatuod nga ang tubig nga iyang ihatag alang sa mga taong gihaw mao ang Espiritu Santo. Mauna nga sa
pahayag ni Pablo tungod kang iyang magtutudlo nga mga tong Ginoong Jesucristo, may pahayag man nga ang Espiritu Santo ingon nga tubig nga pagadawaton, pero di po na literal nga tubig. Pero gingon nga tubig alang sa mga giuhaw, iya mo na ihatag ni Kristo. Ang gipasabot nga iyang ihatag nga tubig mao ang Espiritu Santo. O kay tubig man, mo nang niingon si Pablo nga ipainom. Pero di po literal nga inom mo na ginim mo kay di po nagi literal nga tubig. Asa na to mabasa sa Biblia nga si Pablo nag-ingon nga ipainom ang Espiritu Santo nga kanang pag-inom mo ng pagdawat. Mao nang Biblia nga the message sa Ephesians chapter 5 verse 18 gingon sa pagpahayag sa maong Biblia. Don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Ayaw pag-inom o daghang bino nga mao'y makapamubo sa imong kinabuhi. Matod pa ni Pablo, imna ato patubig, imna ang Espiritu sa Dios. Ngano nakapamulong si Pablo nga ipainom ang Espiritu sa Dios tungod kay si Kristo mismo nagpayag nga ang gipasabot nga ipainom o ang gipasabot nga tubig mao ang Espiritu Santo. Pero brethren, kini bang Espiritu sa Dios mao ba gid ni ang gihulagway sa Biblia nga mao ang Espiritu Santo, brethren? Mawagi ka na, brother ni nga kanang Espiritu sa Dios. Espiritu sa Dios nga matud pa ni Pablo ipainom mo gining Espiritu Santo. O kanang Espiritu Santo. Okay? Niya akong pagbasahon din sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 16 ang gingon, og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mayawas dayon gikan sa tubig ug tan-awa na bukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati ug mipelona kini diya sa ibabaw niya. Karon ang pangutan na brethren. Oo. Kini bang Espiritu sa Dios nga nakita sa dihang gibautismuhan ang atong Ginoong Jesucristo ug mipahiluna kini sa ibabaw niya sa matud pa sa nabautismuhan si Kristo. Unya mikunsad ang Espiritu sa Dios ingon nga salampati. Kini ba ang gipasabot mao gyud ang Espiritu Santo, brethren, sumala sa Biblia? Mao gid ang gipasabot niya na brother ni nga kanang Espiritu sa Dios mao kana ang Espiritu Santo nga mikunsad ingon og salampati ngadto kang Kristo. Okay, ang prueba naman Dinhi sa Lucas Kapitulo 3 versikulo 21 ngadto sa 22 og sa nabautismuhan na ang tanang tao og sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na og nagampo ang langit na bukas og diya kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampati og gikan sa langit miabot ang tingog nga nagingon ikaw akong anak nga pinalangga kanimo may kalipay ako. Ato na. Ang gingon ni Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 18, drink the Spirit of God. Ang Spirit of God mao ang Espiritu Santo. O di, kinsa man ron ang pahom sa nakasulat sa Biblia. Kami, nga imong giingnan nga naglibog ka. Sa tinuod lang, ikaw ra gyud naglibog-libog sa imong kaugalingon, Pastor Bendilio, kay ang Biblia, di gyud muhatag og kalibog sa mga tao. Basta ang mga ministro sa PBCM na mo'y mo pasabot. Nasipyat ba me? Sa pagtudlo ni Master Dili kanamo, nga imong giganlag Espiritu Santong piki. Tama na ba kadiha niya na? Ngamingon na ba kag, wa ko ma-personal, wa gani ko ma-personal kuno sa wala gani kuno ka ma-personal diri namo. At tugutan ta. Pero sa among magtutudlo, grabe kang ma-personal. Pero doon ako kay mga pagpa-personal pod, labi na sa amo ding Executive Vice President. Unsa day imong pagpa-personal? Kasi limot ka nga imong gibinasnosan nga si Reverend resulta sa pagkilawas terminuhan imong jerjer. Di ba na pagpa-personal? Unya, mo na among gingon, Doktrina ang tayo. doktrina. Mo na among gingon, doktrina. Kay kun yama-yama. the more nga diha ka sa katumanan, si Master man may among gipailang nga katumanan sa Espiritu Santong nagpakataw. Kung diha ka kang Master sa katumanan nga magsigi og tagaw ta, sige ka og atake, buti pasabot nga gitugutan dai nimo ang Espiritu Santo nga magpakataw. Na may teksto sa Biblia ato nang matagadon. Da atong balikan gani engineer katong last nga voice clip or video clip kay matud pa niya makalibog kuno. Ato nang nabasa nga ang Espiritu Santo tubig sumala sa pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo ug mismong pod si Pablo nagingon nga ipainom ang Espiritu sa Dios nga mao ang Espiritu Santo di tubig pod. Pero atong balikan kadali unsa iyang gipamahayag katong voice clip ana.
Ila na po nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Ha? Bisag Ato yan, una mga kaigsuon okay na. Makalibog daw. Kaya gihimo, kuno namo ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Di ikaw rin naglibog-libog lagi. Sa ako nang gikaingon, ikaw ra gyud naglibog-libog. Busa ko ng tao maminaw nimo, magsunod nimo apil pog kalibog. Na karon. Kining Espiritu Santo mga mahal nga tigpaminaw nga gipahayag sa atong Ginoong Jesucristo nga tubig, unya matod pa ni Pablo pod ipainom pod na ang tubig ang buti pasabot nga imong imnon, imong dawaton. Kaya di man lagi literal pod nga tubig. Sa pagpahayag sa Biblia mga mahal nga tigpaminaw, kining Espiritu Santo kung ang atong Ginoong Jesucristo mo imupayag kapuli kini niya. Asang prueba brethren? Aniya, Brother Ronnie, dinhi sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25 ngadto sa 26, ug ang akong pagbasahon nga Biblia, ang pulong sa Dios nagaingon nga ang kining Espiritu Santo puli ni Ginoong Jesucristo. Palihog engineer sa pag-plus sa screen sa Biblia ng pulong sa Dios. Niya akong Sige, basa. pagabasahon. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyong samtang kauban pa niya ako, matod pa ni Ginoong Jesucristo. Apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa man, puli kanako. Sagya lang brethren, no? Matinaw Oo. kayo. Unsa daw ang Espiritu Santo sumala sa pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo? Sumala sa pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo nga ang Espiritu Santo puli kaniya. Puli kang Ginoong Jesucristo ang Espiritu Santo sumala sa nabasa sa Biblia. Tinaw, dili na malalis, litra por litra nabasa nga ang Espiritu Santo kapuli sa atong Ginoong Jesucristo. O gangang may baluan mga mahal nga tigpaminaw, ang kinang pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo, may pagpaluap kini sa usa ka tagna. Mao ni ang doktrina namo, mao tani imong supakon. Ato bitang milabang Domingo brother ato manggingon nga kini supaka bindilyo kay mao ni doktrina namo pero iya bang gi tagag pagtagad wa oy. Unsa man? Kay ningon man to siya gud nga asa daw mabasa nga ang Espiritu Santo nagpadayag og tao. Ha? Unya, sa atong giingon, kay tungod man tos Lucas lagi. Kay kung ang Lucas atong basihan, nga sa unsang paagi nagpadayag ang Espiritu Santo, di kit tao. Kay salampati man ang pagpadayag dito. Munang ningon ta nga dili na mo, basihan na mo, may tungod sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Tungod kay ang basihan na mo sa pagpakatao sa Espiritu Santo, tagna sa Biblia, kining nakasulat sa Ecclesiastes 4:15, mao na gipaluapan sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang pag-ingon nga dunay kapuli niya nga ang kapuli Espiritu Santo. Sa unsang pagpahayag sa Biblia sa maong tagna sa Ecclesiastes 4:15 basahan ko gingon. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his state. Sa ato pa, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa ikaduhang bata, second child, ikaduhang bata, nga mutindog puli kaniya. Nining tagnaa, mga mahal nga tigpaminaw, dili na to mabasa pa ang katumanan. Kay dili abilidad sa Biblia, kung magtagla, ibutang ang ngalan sa katumanan. Ang katumanan o ang mga sakop sa katumanan, moray mo claim ug moray mo pahibalo. Sama nga kung sa usa ka panimalay, ang nasayod sa mga butang sulod sa panimalay, ang tag-iya ra sa maong panimalay ug ang mga sakop sa tag-iya. Ang mga silingan ug ang mga nanumbalay, di gid mahibalo kung unsa ang mga butang nga nasulod sa panimalay. Mao pod sa tagna nga pag-abot sa katumanan, siyempre ang katumanan munay mutuki ug mo pahibalo nga kanang tagna na tuman diha kaniya ug ang mga sakop sa katumanan mo po'y mo pahibalo. Karon ang Ecclesiastes 4:15 nagisgot og second child nga mutindog og mupuli. Unya nabasa ta sa Biblia sa pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo, may kapuli niya nga ang kapuli Espiritu Santo. Nagisgot second child sa tupa bata. Pero po na magpabilin nga bata kay midagko pa na. Understood po nga pagagamiton nga child, anak nagbabae, child man, pero second child siya. O di ta makakwenta mga higalag mga kaigso nagsikan, o di maguna ang first. Una gid ang first. Aya ang sikan. Pero ang sikan,
mutindog og mupuli. Sa Biblia kinsa man mo lugar nga first, walay lain gitagna pod ang atong Ginoong Jesucristo. Siya pod mo'y mulugar nga first. Asa man ang tagna sa atong Ginoong Jesucristo sa Biblia. At imanan ta, kung basta magtagna, ang Biblia dili abilidad nga ibutang ang pangalan. Niyang tagna sa atong Ginoong Jesucristo basahon ko sa Isaias. Or Isaiah chapter 9 verse 6 sa English nga version sa Biblia. For unto us a child is born, for unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. A son is given, for unto us a child is born. Ang bata na tao, for unto us a son is given. Paggamitong son, lalaki, refer to a male. Waing na nga si Kristo na. Pero tanan nga mga pagtulunan, mga ebanghelista, mapastor ka man, maunsa man imong katungdanan sa simbahan, pagkagamiton kining tagnaa sa Isaias 9:6, way lalis. Ang katumanan ini mao nga tong Ginoong Hesukristo. Sumulugan, nga siya mo'y first child. Pero naitagna pod nga second child, nga inigabot mo tindog ug mupuli. Nga sa atong nasusi, sumala sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo, ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Di modo sa pagtudlo ni Master D kanamo, iyang giklaim ang maong tagna 4:15 sa Ecclesiastes nga kana tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Mao ni siya ang tagay pagtagad bindilyo. Mao ni supaka. Dili kay ari ka na sa among magtutudlo nga amo imong gipaila nga katumanan. Mo na nga moingon minimog na personal ka kay imbes nga katong dugukan sa amo ang doktrina nga may tagna kaming gibasihan para sa pagpakatao. Wa man ka mosustin ani. Imo man ning gibiyaan. Ani ka na mahinoon sa among magtutudlo na matud pa nimo doktrina gud ninyo. Lagi, di man may maulaw ana nga si Master mo'y among gipailang katumanan pero bungkaga usa ang dugukan sa sitas o sa Biblia nga ang tagna para sa pagpakatao. O na, kung sustain ka, wa oy. Puros na malanggog ka, tinilibagbag yun, nga pamaagi. Nakaroon, brethren. Oo. Kinang atong Ginoong Jesucristo nga may tagna po sa Biblia, Isaias 9:6 niya, mo'y namulong po nga may kapuli niya nga mao ang Espiritu Santo. Dili kalimod ka sa Biblia, sa iyang kapanahonan na sa atong Ginoong Jesucristo ha, siya ra pod ang gisangyaw sa tanang tao sa mga sa tanang dapit. Sa tanang tao sa tanang dapit. Si Kristo ra gid po yung gisangyaw, apoy lalis ana. Sa Biblia brother ng prueba naman. Nga atong mabasa nga si Kristo ra gyud mo'y gisangyaw sa tanang tao sa tanang dapit. Anya dinhi sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 27 ngadto sa 28, gibutan sa Dios ang pagpayla ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anak kaninyo ang paglawom alang sa himaya. Siya, si Kristo, mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao, sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kaalam, aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diya kang Kristo. Busa, matinaw sa gibasa mo brethren nga si Kristo lang gyud mao ilang ginasangyaw sa tanang mga tao sa tanang dapit. Sa to pasulo, siya, singular man na. Wain na ni Pablo nga sila. Kay balo man si Pablo nga naay amahan, naay Espiritu Santo, ug napoy anak. Sumala sa pagpahayag sa Biblia ngano man tungod kay si Ginoong Hesukristo usab mo'y nagpahayag ni ana. Sa Mateo 28:19 matud pas atong Ginoong Hesukristo, busa panlakaw kamo, gimuha ninyo mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magisgot ang ngalan sa Amahan. Isaiah 64:8, si Jehova na. Isaiah 42:8, kanang Jehova ngalan na sa Amahan. Unya matud pa ni Kristo nay anak ug napoy Espiritu Santo. Og si Pablo, pod nahibalo pod sila ni ana sumala sa pagpahayag niya sa Biblia nga naa ng tulo nga nakasulat sa Biblia pero sa diyang nisangyaw sila ug niwali sila solomente nga matud pa ni Pablo siya si Kristo mao ra gigisangya. Ang prueba basahon ko nga si Pablo kahibalo nga naay tulo. Ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 12 ngadto 14.
Pagpangumustay kamo ang usa sa usa pinagi sa balaan nga halok, ang tanang mga balaan ang umusta kaninyo. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo, uno, ug ang gugma sa Dios, dos, ug ang pagpakigambit sa Espiritu Santo magauban kaninyong tanan. O, tulo. Kabalo sila nga tulo na tulo. Pero ang sentro nga gisangyaw nila ni apostol nga si Pablo sa tanang tawag sa tanang dapit, mao ra gyud ang atong Ginoong Hesukristo. Sa unsang rason, brethren, nganong sa tanang tawag sa tanang dapit solo ra man gyud nga gisangyaw nila ni Pablo ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo? Unsay rason niini nga nakasulat sa Biblia? Aniya dinhi ang rason ni brother ni ato lang pagapuriban ni sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 versikulo 13 ngadto sa 14. Apan kami dili magpasigarbol lapas sa sukod kundi sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagabot diya kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipabot diya kaninyo, kay kami mao ang unang nagpakabot diya kaninyo dala ang mayong balita may tungod kang Kristo. Busa ang rason brethren nga nung sulog yun nga gisangyaw nila ni Pablo si Kristo sa tanang tawag sa tanang dapit tungod kay may gibahin kanila ang Dios nga dili nila pwedeng lapason. Nga ang maong bahin nga gihatag sa Dios nga dili nila pwedeng lapason nga sila lang gyud mooy muwali o sila lang yun ang nagwali sa ngalan ni Kristo, sa mayong balita, may tungod kang Kristo sa ilang kapanahunan. O mo na hinungdan. O di, bisan pa ang mga Sabadista, nga gipounderan ni Ellen Goldwhite, brethren, mismo si Ellen Goldwhite, kining founder sa Sabadista nga dili, dawaton ni Pastor Bendilio nga propeta. Kaya ang iyang rason ba nga wagi, hinungdan nga rason. Namatod pa niya, wawang gigunoy mabasa nga si Ellen Goldwhite ni angkon, nga siya propeta. Di na ba na mo basihanan sa pagila? Nalang lugar siguro sa pagkahambol ba si Ellen Goldwhite nga di gidmingon nga propeta siya. Pero unsa man gingon sa inyong website sa kinatibuk-an sa mga SDA, unsa ang pag-ila nila kang Ellen Goldwhite? Pareho ba sa imong sinabtan nga ang akong stand, wa mingon si Miswat nga sa propeta? O, di nagtulibagbag ka. Ha? Ilang website niya, o. Sa ko, sa di pa na ako basahon ng priba nga, ilang libro, Bradley, nagpamatuod nga, si Ellen Goldwhite, nagpamatuod nga, ang pagsangyaw sa mga tinunan, sa ilang kapanahonan, si Kristo Ragyod, solo. Na, basahon na ito ilang website, o. Prophecy in the Seventh-day Adventist Church. Seventh-day Adventist believe that Ellen G. White, one of the church co-founders, was a prophetess, understood today as an expression of the New Testament spiritual gift of prophecy. Wala ko ni ma-plaster din na sa screen na to, tungod kay magdahom nga maabot ta sa sistema sa pagpayag niya na. Pero atong gibasa, bisan pagtanaw na sa Google, may mura pa na si Mitchell Bendilio po sa nang labay nga, gamit na Google, lagi mo ko sa Google nga si Miss White Propeta. Oy, kaluoy, nimo. Ang among paggamit sa Google, among gisusi ang inyong website. Nga ang website, ang kinatibuk-an sa Seventh-day Adventist ba, mo'y nagtuo o miila nga si Ellen Goldwhite Propeta. Ikaw ra gidwa. Ito libagbag ka sa inyong doktrina. Ha? Pagkaroon basahon na nako. The Story of Redemption. Kita mas kamera. The Story of Redemption by Ellen Goldwhite sa pagpuriba, brethren, nga ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo sa ilang panahon. The main thing sa ilang pagpanudlog, pagsangyaw, Kristo ragyot. Wa nila bahini, wa sila magingon nga giapin nila sa pagsangyaw ang aman nga si Yuba. Wa pod sila moingon nga giapin nila pagsangyaw ang Espiritu Santo. Nga naman, kay sukod gagihatag kanila sa Dios nga di nila pagalapason, Kristo ragyot ang ilang gisangyaw mo tong gibasa mo sa Kolosas 1:27-28. Nga basahan ko, pahina or page 302 and 303. The Story of Redemption by Ellen Goldwhite. It was here that the disciples were first called Christians. This name was given them because Christ was the main theme of their preaching. The main theme of their preaching, teaching, and conversation. Aniyan ini nga ang mga disipulo mo unang gitawag Kristiyanon, tinawag yan, way sopak. Asa sila unang tawag Kristiyanon dito sa Antioquia. Buhat, mabasa na to, Buhat 11:26.
Dahil matod pa ni Ellen Goldwhite, this name, kining Kristohano, gihatag kanila sa mga disipulo tungod kay si Kristo maulang ang sentro nga tema diha sa ilang pagsangyaw o sa ilang pagpanudlo o sa ilang konversasyon. Peter, James, and John felt confident that God had appointed them to preach Christ among their own countrymen at home. Si Pedro, si Santiago ug si Juan, dunay kumpiyansa ang Dios nagapahiluna kinila sa pagsangyaw sa ngalan ni Kristo diha sa ilang kagulingong nasod ug diha sa ilang panimalay. O bisan pa, si Ellen Goldwhite nagpamatuod nga ang sentro nga gihimo sa pagsangyaw sa mga tinun-an, mga disipulo ni Kristo mao si Kristo. Matinaw sa Biblia. Pero ang pangutana naman nini, kini bang gihimo sa mga disipulo ni Kristo nga si Kristo ra gid mo ilang gisangyaw sa tanang tawag sa tanang dapit kini ba'y magpadayon? Mo nay pangutana. Mo ni siya lagi ang dugang pod nga among challenge ni mo Pastor Benilio mo ni imong tagagtubag pod. Kay mo man ang usa nga doktrinang itudlo ni Master D nga kaming mga ministro sa pagtulunan sa PBCM taliwala nga kami nagtuo sa pagka-Diyos ni Kristo kay mabasa sa Biblia Juan 1:18 sa Bibliang Katoliko o ang Bibliang pulong sa Dios. Basara ko brother, ang pulong sa Dios nga Biblia Juan 1:18 nga kita pod nagtuo o nagila sa pagka-Diyos ni Kristo kay mao na usa sa gitudlo ni Master D kanato. Anya, Brother Ronnie, nagaingon ang pulong sa Dios, Juan Kapitulo 1, versikulo 18. Wala gayoy tao nga nakakita sa Dios nga man, apan gipayla siya kanato sa bugtong anak nga Dios nga kauban kanunay samahan. Sa atong nabasa, Brother Ronnie, nga ang kinideng anak, gitawag ni siya Dios. Bugtong anak nga Dios. O, di Dios. Ni Dios mes atong Ginoong Jesucristo, pero unsa hinungdan nganong dili mi nagsangyo sa maayong balita may tungod kang Kristo. Nining rason, nagibuhian ni apostol nga si Pablo. Osbon ako, Pastor Benilio, tagainig pagtagad, para sa mga naminaw, para sa mga naminaw, para mo mga imong pag-ingon nga, nagbaton may gispisantong piki. Maura po ni imong ginagpiki, pero ang pagpanudlo haom sa mga nakasulat sa Biblia. Way tulibagbag nga among gibuhat. Way pagtumo-tumo nga among gibuhat. Niyang rason, yatay Biblia ang Katoliko nga hiligaynon, palihog ko plus sa screen engineer sa Biblia ang Katoliko nga hiligaynon Catholic edition. Kay basahon ako ang payag ni Pablo. Dinhi sa unang Korinto kapitulo 13, bersikulo 9 ug 10. Sa gingon kining maong Biblia dunay apoy pagtambayayong niini sa mga Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia. Unang Korinto 13:9 ug 10 gingon. Kaya ngaton ihibalo kakang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang hindi himpit magataliwan. Kana. Unsa gingon ni Pablo? Hiligaynon nga Biblia ang Katoliko mayong balita Biblia hiligaynon. Ingon si Pablo, kaya nga aton ihibalo kag ang pagwalis ang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi pa himpit, apan kung ang himpit mag-abot, ang hindi himpit magataliwan. Nagwali sila sang pulong sang Dios, matud pa ni Pablo nga gihatag daw kanila. Pero matod pa niya dili hingpit ug katoy mawala inig abot sa kahingpitan. Karon pangutana asa ba gipahinungod ni Pablo ang pagwalis ang pulong sang Dios nga matod pa niya dili hingpit ug katoy mawala inig abot sa kahingpitan. Mao ra gyapon nga Biblia ang Katoliko nga hiligaynon. Sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 unsa giingon dinhi sa pagbaya. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning ilang giwali. Pero matod pa ni Pablo dili hingpit ug katoy mawala inig abot sa kahingpitan. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Unsay ibot ipasabot? Ang katudang pulong sang Dios nga ilang giwali, wali to mahitungod kang Kristo, matod pa ni Pablo, dili pa mao ang kahingpitan ug kadtoy mawala. Og timan niya, wala mi moingon nga si Kristo dili hingpit, kundi ang pagwali sa ngalan ni Kristo mao ang dili hingpit. Sumala sa pagpayag ni apostol nga si Pablo, dili kami. Ikaw may nagbasa, manusupaka lagi. Ang pagwali sa ngalan ni Kristo, dili hingpit og kadtoy mawala. Karon kay mawala man brother ang pagwali sa ngalan ni Kristo, nga kini si Kristo may tagna pod sa Biblia. Gitawag siya mulugat sang first child, pero may tagna pod nga second child. Unya sa atong nasusi, ang second child atong gipaom based sa pag-claim ni Master nga mao na ang sa Espiritu Santo, tungod po sa pahayag sa atong Ginoong Jesucristo nga ang kapuli niya, mao ang Espiritu Santo. Karon kay di man magpadayon ang pagwali sa ngalan, natural ang kapuli mo na putoy iwali.
Nga mao ang Espiritu Santo na ba sa Biblia gitagna brethren nga dunay mga tao nga himuon kasangkapanon sa Dios nga ilang ibalita o isang yaw nga mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Aduna, Brother Renoy, aduna gay mga tao maghimong kasangkapan sa pagwalay sa mayong balita mahitungod na sa Espiritu Santo. Dini sa unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 12, o kanila, gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon, gikapahibalo na kaninyo, pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang nga nini ang mga manunda nangandoy sa pagsunod. Atong giangkon walay ko kaulaw kag kitay katumanan inang tagna kag kita man lang ang mga tao o mga ministro nga nagwali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Sa di patamo tapos atong ipabati tungod kay ang gihimo ni Bendilio mga pagtumutumo man wa man mahaom sa nakasulat sa Biblia sa akong gikayon asa paingon ang mga tao naghimog tumutumo atong paminawan ang tingog ni Mitchell Bendilio. Tumo iso naghimo-himo kay istorya na puros binutbot. O niya dili na idea ilanin na kay katundanan leader ka sa usa ka simbahan o niya magbuhat kang tumo-tumo isoon o sa ka na kapasidaan sa Dios na ang tao nga tigtumo-tumo maka-angkon gyud og kalaglagan. O tuwa na, di adto karon paingon sa impierno laglag nga naman. Wa man muhaom ang imong paghubad sa Biblia tumutumo ba na? Mao. Busa mga kaigsunan, ingon niya na ang among pagpasabot sa pagtudlo ni Master diha kaninyo. Pagtudlo ni Master diri kanamo amo sa gipabot diha kaninyo. Busa na pupos na atong oras brethren, manginawat kami inyong sabtan ng mga kamaturan. Sundin niyo kami sunod Domingo. Manamilit na kami kaninyo sa ngalan sa among magtutudlo, Divine Master Tomas D, Senior, o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Rodrigo Mangalos, ingon man sa kaubang nga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico moingon daghang salamat sa iyong pagtanaw ug paminaw og mayong Domingo kanatong tanan.